Nathan Jake! Nathan Jake! Pakiusap ko sa'yo, huwag ka nang magbabalik. Pagkat ang puso ko sa'yo pa rin. Mao jud. Mintras bukaon pa. Pagmahay nagbatiguang. Pakiusap ko sa'yo, huwag ka nang magbabalik. 22. Bakit ko coke lang bigla ina mo so madugay ini. Coke nga dako. Gamay ra. Hey guys, karon guys na ako'y guest. Ay di ko magbuhay ka wala pa tayo ligo. 22, 34, 34, 16. Pakiusap ko sa'yo, huwag ka nang magbabalik. Ay bro na. Tadi ay gilipay. Guys, maglipak sa ko guys. Water guys. Okay, wala na ko ito. Ay! Bro! Pag may una ba nga. Tabangan di ka. Mamay. Mamay niingon. Unsa? Ano na yan? Nag-girl light eh ka. Nag-girl life din. Kuan mo nung ko. Ito mo na pag-COVID ko. Pag na-trip years. Nagkwanta ko baka daw biofit. Kung na may baliga biofit kaya. Dapat mo na. Biofit di kan ba nag-China. Kaya manoy. Kuan man imo kin. Dapat na sa matters day. Masayag ka. Sa iyo mo. Itong doktora.
Kay ako magkon sa una, nagpaslim-sliman niya. Kita man ang doktor ng amo. Doktora, Wala ako. ubigay ni ba ya? Muna akong giinom ko pag COVID. Katong nabuntis ko, niinom ko. Ubigay ni. Suko siya. Hindi ra gura. Saban niya siya ate. Ako na mas matas. Kadawat na siya. Karon pa ko. Bakit eh? Bayot. Mahuas man tanong pagkaon mo taga-adlaw. Kana di man, minus. Ang purpose ng gudana kay imong kinaon ba magawa? Regis. Legis tanan. Ano kaon ang ko ng ko. Kuha na lang, unsa na nutrients. Dili Sir ka na. Kanang kuan unsa ko ito ay. Ano man na siya kaning Hindi ako nasulayan sa una. Na ako nasulayan sa una og inom sa ito. Sa nindot sa kayo ang mga matika lagi yan mo tanawon sa bawal. Manghuwas yun. ano usay pa nga nato. Ito na. Ay mahal man po. Tagpuan ang buhok. 29. Di taga-adlaw ka inom. Kausan na sa sala. Magani taga-adlaw. Singan. Kay mo palit si ako. Pwede naam na Si sa kuan. ako ay mo. Na siya sa kuan na na siya sa pharmacy. Aman Tricia ron. Ande sa nas mo. Amro na guru din. Dotes jacket. Hindi di pa kuya kon siya gahapon. Ay balik siya. Sabi ko kuan. Ako kay katabang ning kuan na. Ginawa kong supporter. Okay. Ano ta kong manghod ba? Anak kong manghod. Tuhod talaga siya na kanang po nga gamay. Ako ano, gamay man guna. Siya, dako man gunin ko. Nga, di madako kag gidulit mag-ayo. Ay, gino. Kaya kung ano sa live, kung mulakaw ka, imo ginapuli mga kuan ba? Ay na dai na. O kundi picture frame, mga Ano man? toys. Alam mo, Umot lang, wala sa kuan nila. may isulte. Now, mag-continue ko. Gamad Ano ice ka water. Samyang. Habang kayo. Tira balik ka naman eh. Ay, tinta. Ha? Ay, tinta. Mahal mo nila. Ako agad ni Cup Noodles. Benching ko. Bakit mali niya? Talay din niya. Kuha, give it 30. Bati dos lagi. Dugay naman na. Wala din na, alam? Benching ko. Ako ang isin ko ang kanang mga dugay halik. Ako lang mga kuan. So man, ang imong imahalo ka ng dugay mahalin. Ako mahal ko kanang bang mga anak. Kasi sandro. Okay, dugay Kaya man. mahalin nila anak. Dugay bitaw. Dapat sila siya imahal. Ako anak santa dosi. Na di oy. Dugay mo na. Barato ka mo, may barato ka. Bugnom do sa kuya kung hangin der sin ano. No na kay kahoy pero maugta sa panila. Sabi na lang makatag. Mao na ang kanay magtingog ninyo. Usog lagi. Usog ba? Usog. 1,000 ka po. Usog eh. Abi gina ko kanon nagpa-music si Ate Pura, ikaw din. Usog ba dito? No, how did you know? I need you someone like you in my life. Kuan nga niya po.
In my doubt only. Oh, ay, God. Nag-repax po asin, guys. Guys, mag-repack sa kong kwan, Flores. You know, kani si Boards ba kay masupo na ba yung cellphone? Ano no? Kawaon? Ay, kaya yung ito. Oh, cellphone? Asa ka mo. Siguro fake news pa? Hindi pa yung iya, ha? Bigol na. Iyo ka na? Makiusap ko sa'yo. Huwag ka nang magbabalik. Bukat ang puso ko sa'yo'y nagsasabik. Sakali mo. Akin ang mababatid. Kaya't nahuhulog na.
Basta Leo. Pakiusap ko, siguro. Itagom tong motor Gino. Foreman? Ha? Itagom tong motor Gino, di Foreman? Asa? Oto. Tago. Thank you. Di pagamit ni mo? Pero take ang bago. Ha? Bayad kapon. Bayad sa klaro. Mayang ay, lito ko mong bayad ka busking. Mahayang eh. Di kwenta ako na. 100 po ang nakuha. 5 kasi. Iba negative o 15? Oh, sige, tingin mo. Oh, Lito ko palit. O gani nga naningil ko na. Kayo makatagay si Sunday. Wala po na ako kiipon. Ako lima na, sokta lang sandi mo siyo. Iyo ka suka. Sokta sandi. Lima ka mo, sokta ni, Wala yung ay na. sokta sandi Pagbuko na kay siyo. lahi ang kagahapon. Ayaw na niya. Lahi ang kagahapon. Lahi ang Di na libre. suko kay Sunday ay. Huwag ko malibre noon. Wala. Bayad ba bayad? Bayad, nagbayad na ko gahapon. Sige, Man. nagbayad. Ay, sokta na, ako na ay. Ay, Pila? sokta na, piso. 3. Marok kayo kay. Nagbay ko gahapon yan. Nagbayad. Wala man doon ka na nagbinaro ko Sunday. Kaya dili man na boy. Di man na isusi. Di man na Ay, isusi ang minaro. Madato ka. Ay, siya. Kapoy magtulgan yan. Yan. Kapoy Kakuan yan, dungog yan.
Amis mayang ay. Wala niya ko ay gapon ang 5 di ay. Ikaw, kailangan ka matulog. Hindi ko kay sa Manang Gino. Nabarba may Taga Negros mo kadila. nabarba may splitter Gino nga karon sugton siyang mayang nga sa banta. Lahi, Negros lagi layo man mo ah. Asa inyo ha? Naman sa amo sa mga wadyo mo. Sa kuan niya bayawan? Gawan eh. Ha? Ano silungguhan oy? Escalante. Nas mga hilingguhan version na mo. Ang bukira man. Bukid ni Slanti din, di man. Terus. Wah, mani. Ano mo kwarta? 20? Yes, naman to. 15 berarti buo. Sige, binuang niya. Buta yung bisan dia. Grabe mayaga. Sande! Anak ka? Ako to sa gulak, bulbul mugbuoy. Yan ang kita gula, hilog ka sa ilok. Hilog ka sa ilok naman. Talago. Wala ko ka. Ito ni mo duha. Wala di mag duha kay magkakot duha undang kana. Eh kan utang ni kau mo yo. Mungkin baskaro. Bali na suprete. Supre. Asupre kumugahe na siya sulfur biya na. Nanay. Ako sudah.
bata pa man na ayo man yung mga buot. Maski na tiyoy. Kung pa na, bata pa na. Utog magari na. Diyan. Diyan ha. Diyan ka gusto magawa. Hindi. Kala ko ba sa'yo, Sandy, ha? Asas diyan, Pet. Sunod na diyan. Diyan eh. Diyan eh. Ikaw mo sunod. Kaya rin ikaw buwan. Tinggal ka bunaw niya. Umuto ko sa di mo ko kabo. Buwa, Ken. Pakiusap ko sa'yo.
Ya. Spider, nato yung utang. Oo naman, spider. Ano taplan? Undang ng spider. Taplan. Libre ni ha? Tay. Libre. Sais. Baila ka si Gino, yung librehon. Yang. Wala utang yung spider. Ano lagi yung marayan? Ako pa ning kay maadto ko sa ila. O ina ha, ina ang utang yung maya. Libre ni. Ako maningil ha. Pila man? 500. 500? 500? Ako inon. Eh, naam siya trabaho to. Ina 600. Inon. 600 niya. Gato sa ako. Oh, sige. Ako ako. Inanil ko, di ko nung pangbayad ato. Di ko nang kang bayad kay di kong bayad. Pabarang ang mayang. Bayad to. Ana agan eh. Imo may pabarang. Bayad to. Trabaho na dahil sa dito? Baho. Trabaho Siminto ba kasada? Siminto. Tagkuan, nadlaw tag 400. Bakit naka-apply sa ito? Apply kay taga dito naman siya sa iyang kuanan. Ayang mga igagaw. Nandito ang igagaw niya. Apply niya. So there. Ya, kubra din siya 2,000 pin. Alim to yang uy. Uy, si utang dito. Dili ra, tidaan. Ina siya. Maruay yung pwede no. Biyaan niya yung utang. Kako. Hindi ko biya utang ha. Bala ako eh. Pero balik ko siya nga lang. Balik siya. Ini kusog yung balik siya, ini kusog birada ba?
No. Inang
Dapat gitu ingat Netflix marking si marking rock kato sa bonin ng Ay, ako ay nawan ay sakit kaya ako nga tunggian na ako niyan inagan na galing mo yan namumot sa tutunan ko Balikon kay bastos ang kanan sa umara to ay na usapik. Yung adik ka, tayo pa tayo feminitas. Feminitas. Nanay. What? Tingin daw tayo. Tingin sa tayo. Isa nagbabanday. Martin. Ano bitaw?
Games Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking pamamahay, guys. Ito, tagkanon, te. Pawag mo kanon. Pepsi yang be. Or magbidlian ko sa bisagol mo ngani eh. Lainan ko sa kuan. Isugan ko sa baho sa katong Nilda ba. Bidlian ko. Sure, Inday Games Vlog. Puntahan kita. Kasi mag 2 hours lang ako dito. 2 o'clock, mag-cut na ako. Kain muna ako, guys. Ha? Wa. Ay, kabako na na vlog.
Away tayo niyo. Hapit na po ka. Tawag mo sa tumayang pulis. Mapulis naman sa daan. Gusto ko ipulis niyo. Tumayang pulis na kadaan ka taon na tumayang na. Pulis na. Pulis ni guard dito niyo. Guard. Wala. Listen pa. Guard. Ada na pulitan. Ada na pulitan. Naman din na pulitan ng guard. Naman pulitan. Okay. Nato ikot na niyo. Kumagon. Kumagon sa ikot na niyo. Siyempre kay. Ano ka na pulitan? Tanan mo ni. Tayo na mo tawag pulis. Tanan mo ni. Tanan nato bro wala. Sa amigo. Wala. Nakay sila wala. Nakay kalo wala. Ang bukyo wala. Tambukoy. Mesin ba? Kapit taon na. Buka. Ayan. Ang inamin.
Uy, ano yung wasak kape? Kurang na dilaw? Dali, tingnan ko ano yan. Grabay ay. Ano pagkaon? Tama mo pagkaon tungod. Hindi pa tayo ka dito. Ako, pagkagay ka paabot na ko. Uy, sabay mo lang. He, dapat na. Ay, lagi na isulat. Pinasulat na. Dapat na ito. Pila. Size ng bigla. Puti. Pwede sa daw. Pakiusap na lang. Pakisabi na mahal kita. Pakiusap ko sa'yo. Huwag ka nang magbabal. Yung ano magkakinubulan ka, mayabang ka gid ay. Pilang ka na talaga inianan ha?
Ibaw ka. Yan. AI yan. Wa. Hala ka dako.
Puso mo, kailan kaya makakambak? Kailan kaya naangkin? Kailan kaya hangin? Kaya nakasasang ang tuwibig mo. Kailan kaya naangkin ang pagsusuyo mo? Ay, kilate! Puso mo, kailan kaya nagkakampan? Kailan kaya naangkin? Kailan kaya napapasakit? Ayaw ka man tumating, amit ang gagawanan. Ayaw magkaroon, nangako ka pa sa akin, ako ang mamahalin.
piso ari yan. Piso po yan. Cinco? Mm. Ang iyong pagdaramdam. Dalawang anak ni Armelito yan ay. Bakong bata yan. Ah. Ako ni tao, tao. May gislipan niya. Nagkuhan po siya. Oh. Cute Kalo. kita. Taas ng taas. Ito may pagtuid niya. Nagunang-gunam sa apil sa siya. Maoro po nito. Kulot lagi sa buhok. Yang buhok babugaw. Pulag ata. Ah? Pulag ata. Pulag ata. Awas ini kan. Awan ini kan.
If I can believe it.
If I can believe it.
Timayang. Meaning kanila timayang. Oh, wala. Pero if tanasa kami na isa. Damat mo ni sa
Di ko siya pipilan when she goes. Di ko siya pipigilan when she down.
Hi, Clea Vlog. Shout out. Hi, Clea Vlog. Kumustamos, mga amigos? Mga amigas.